Ang kasaligan nga sulugoan. Lucas Kapitulo 12 versikulo 35-40. Mingon pagayod si Jesus kanila, pangandam kamo sa tanang panahon aron dili kamo makalitan sa pagbalik sa inyong Ginoo. Sundan ninyo ang mga sulugoan nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon nga mitambong sa kambira. Nagbantay sila ug wala nila palunga ang ilang mga suga. Busa bisan ansang oras mo abot ang ilang agalon, ug manuktok sa pultahan, maabrihan nila kini dayon. Bulahan kadtong mga sulugoan nga sa pag-abot sa ilang agalon nagtukaw ug nagandam. Ang tinuod, patambungon niya kadtong mga sulugoan sa iyang kananan ug siya mismo ang magsilbi kanila. Bulahan gayod sila kon maabtan nga nakaandam sa iyang pag-abot bisan sa tungang gabii o sa kadlawon. Timanin ninyo kini, kon mahibaluan lang sa tagbalay kon kanus amo abot ang kawatan, bantayan gayod niya kini aron dili makasulod sa iyang balay. Busa pagbantay gayod kamo, tungod kay sa oras nga wala ninyo paabuta, ako nga anak sa tawo mo abot.